na ang lakas. Pasumbingay ni nga punto ay gibasi nga edad. Maigo ang maigo kay kini realidad. Gipaagi lang sa kanta aron ni mapaabot. Kay sukat pa ni sa una o karon nagkasamot. Pasumbingay ni nga punto ay gibasi nga edad. Maigo ang maigo kay kini realidad. Gipaagi lang sa kanta aron ni mapaabot. Kay sukat pa ni sa una o karon nagkasamot. Pila ka tuig naman tawon, murag wa may kausaban. Ng pagdaagan sa panahon, murag wala ray kalahian. Ang sa una ug karon maurag yapong sitwasyon. Mga kadaot sa palibot na puno sa tentasyon. Mga sungayan nga mga murag labaw pang satanas. Mga tawong dautan di kahibaw gangad sa taas. Kay giuna ra ang buhat nga makadaot sa tanan. Mga demonyo pas demonyo kung magbuhat dautan. Alagad ni Satanas nga kwarta ra ang gipalihok. Mga pobre ra ngayano ang ilahang gipatuyok. Kay papel ilang gahom maoy hinungdan sa kasamok. Mga tawong gadahom nga mahapsay ng palibot. Pero ngano man yun nga way kausaban ng tanan. Mga kasakit ug kapait namong natagamtaman. Sukad sa una ug karon mas ni samot hilabihan. Ang pangutanas mga tawo kung kanus ang mahuman. Pasumbingay ni nga punto ay gibasi nga edad. Maigo ang maigo kay kini realidad. Gipaagi lang sa kanta aron ni mapaabot. Kay sukat pa ni sa una o karon nagkasamot. Pasumbingay ni nga punto ay gibasi nga edad. Maigo ang maigo kay kini realidad. Gipaagi lang sa kanta